grace kanato, kadaugan kanato that for 2 years of masteral studies nakahuman kita sa Masters in Ministry sa Asia Pacific Institute of International Studies o nagapasalamat ko sa pagpaluyo sa atong leadership sa akong pag-take ni ana nga program o dalaygon ang Dios bisan pa man sa pagtugot ni Pastor Yuel nga mawala kami dinhi for a week kay this coming Friday sa kaadlawon magabiyahe mi paadto dito sa Makati dito man ang graduation dinhi sa Pilipinas mag-adto mi as a family o mawala mi dinhi for a week. Salamat sa pagtugot o pagpalayo sa ato ang pastoral leadership and nagapasalamat ko bisan pa man sa mga katawhan nga iya gigamit nga makatabang-tabang in one way or another sa mga expenses sa graduation o travel. And please pray sa protection nga ihatag sa Ginoo sa among pagbiyahe this coming Friday. Hangyo ko sa inyong pagampo sa preservation hilabi na sa amoa. We will be traveling together with our baby. So please pray for protection and preservation. At the same time, provision sa tanan nga kinahanglanon all throughout the 1 week-long pag-travel namo dito sa Luzon. Now, for our meditation, let's open our Bibles in the book of Hebrews chapter 13, verse 15 and 16. Hebrews chapter 13, verse 15 and 16. Og sa pagbasa nato nini gihangyo nako ang mga walay kabilinggan nga magtindog palihog. In reverence to the reading of God's word, you can follow it with your eyes. Pagabasahon nako dinhi sa pulong sa Ginoo in Hebrews chapter 13 verse 15 and 16 sa New King James Version nagingon, therefore by him let us continually offer the sacrifice of praise to God, that is the fruit of our lips, giving thanks to his name. But do not forget to do good and to share, for with such sacrifices God is well pleased. The Lord bless the reading of his word. Pwede na mo makabalik sa paglingkod. O giingon nako last Sunday afternoon, kung niambo din last Sunday afternoon nga ang atong meditation karon is a continuation sa atong natun-an ni aging Sunday. O kung mahinumduman pa ninyo, naghisgot kita mahitungod sa title mga kaigsunan that grounded in grace, growing in gratitude. Tungod I do believe mga kaigsunan that the more grounded we are in grace, the more we grow in gratitude. If we truly understand that the reason why we are here this morning and we are, the accomplishments that we have is just because of grace, the more that it will result in a life of gratitude. Samtang naga-increase ang ato ang pagsabot o pag-recognize nga ang ato nga kinabuhi grasya lamang sa Ginoo, nagatubo pod ang kinaiyahan nga mapasalamaton. Kani someone has said, gratitude is the echo of grace. Og nagtakop kita niining quote by John Piper sa atong pagtulunan last Sunday, ngon dito, nothing is more pleasing to God than a thankful spirit that traces every gift back to his grace. Now, as we continue with this truth, with these topics, with this theme nga ato ginatun-an, here is the summary of what I want to share to you this evening. That recognizing grace, ato natun-an, grace in terms of provision, protection, promises, preservation, and even correction will result in gratitude. And ang response sa ato nga kasing-kasing full of gratitude is a hand full of generosity. This is what I want to propose to you this evening. A head that is filled with grace leads to a heart that is full of gratitude and a hand that is flowing with generosity. Mauna ang makit-an nato mga kaigsuunan. Gani dugangan nako ang atong title lamang last Sunday sa atong title karon, grounded in grace, growing in gratitude, generous in giving. O mauna mga kaigsunan, ang gusto nga i-drive sa author sa Hebrews sa atong passage this evening sa atong gibasa.
Now, the book of Hebrews, lisod ni siya sabton nga libro, especially kung gamay lang ang ato nga knowledge with regards to Jewish history and Jewish traditions. Apan to summarize that book of Hebrews, mga kaigsuunan, the big idea is simple. Especially kung naminaw mo o nakadumdum pa mo sa series nga gibuhat ni Pastor Ethan about sa book of Hebrews few years back, pabalik-balik yun niya nga gina-emphasize ang big idea sa book of Hebrews, and that is this, mga kaigsuunan, that Jesus is far better than anything else on earth and even on heavenly creatures. He is far better, far superior than everything, than anything, and He is worthy of our worship and trust, and experiencing His grace is better than any experience there is. Mauna ang big picture, big idea sa book of Hebrews, mga kaigsuunan, and gi-emphasize na ni Pastor Ethan few years back in his series in that same book. Now, there is a chapter 13 sa libro sa Hebrews. This is the final practical results o response nato who are recipients ni ini nga mga kamatuuran. Ni ini nga naa dinhi sa atong PowerPoint. Response nato nga nakaambit sa grasya sa Ginoo pinaagi kang Jesus Christ. Ug isa gayud diri sa verse 15 and 16 nga resulta if we recognize the superiority of Jesus and the abundance of His grace, naa dinhi sa atong nga passage, and that is generosity. Ang pagkamapasalamaton o pagkamahinatagon goes hand in hand. Now, ang author sa atong nga passage naghatag og pipila nga mga response. Pipila nga mga angay nato buhaton kung tinuod nga naatay mapasalamaton nga kasing-kasing tungod ang atong kinabuhi na saturate sa grasya sa Dios. And first of these three truths nga makita nato if we really are generous, if we really are saturated with grace and gratitude, is that our lips gives worship. Our lips gives worship. Ingon diri sa verse 13, by Him therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually, that is the fruit of our lips, giving thanks to His name. Ang ato nga passage, nagaingon kung ato tan-awon ang background context, nga in the Old Testament, ang mga Israelinhon to express their gratitude, to express their worship, they offer sacrifices. They offer offerings. Nagahalad sila og mga mananap. Now, in the New Testament, ug sa ato nga panahon karon, God still commands sacrifices. Apan dili in terms sa mga mananap, but sacrifices of worship and praise. Buti pasabot, mga kaigsuunan, isa sa mga response nga gusto sa Ginoo kanato nga nakaambit sa iyang grasya ug kaluoy nga gamiton nato ang ato nga mga baba sa pagdayig ug pagsimba kaniya. Isa sa timailahan nga ang isa ka tawo tinuod nga dunay thankful heart, of course, mabal-an sa iyang nga baba. Makita og mapaminawan nato sa istorya og sa baba sa isa ka tawo kung tinuod gayud nga saturated siya sa grasya o nag-awas-awas ang gratitude sa iyang kinabuhi. Gani dinhi sa atong nga passage nag-ingon, giving thanks. The fruit of our lips is giving thanks to His name. That begs us a question karon nga gabi, mga kaigsuunan, what often comes from our mouth? Unsa man ang kadaghanan nga gawas sa atong baba? Is it worship or worries? Is it gospel or good news or gossips? Is it praises or protests? Is it gratitude or grumblings? Every time nga madumduman kita sa mga tao, unsa ilang madumduman? Isa ka tao nga ang atong nga baba puno sa pagdayig sa Ginoo, puno og maayo nga istorya o mga pinulungan nga makahimaya sa Dios. O madumduman kita nga tao nga puro ang gagawa sa atong baba, puro mga complaints, pagbagutbod, pagpanglibak, pagpangchismis, pagpangdaot. Remember, mga kaigsuunan, remember this, that one evidence of a grace-filled life is a praise-filled lips. One evidence of a grace-filled life is a praise-filled lips.
Ang tinuod nga indikasyon sa isa ka tawo nga iyang kasing-kasing puno og gratitude na asay malipayon nga kinaiya ug naga-express sa pagpasalamat ug pagdaig sa Ginoo sa ginagmay man nga butang or sa dinagko. Mauna ang makit-an nato nga ginahagit kanato sa atong author dinhi sa atong passage. And secondly, mga kaigsuonan, ang response sa isa ka kasing-kasing nga puno sa gratitude dili lang lips that gives worship and praise, but secondly, life that is full of good works. Life that is full of good works. Ingon diri sa verse 16 sa atong passage, but to do good and to communicate, forget not. Ang author nagpahinumdum kanato nga dili gyud nato kalimtan nga ang isa ka resulta sa mapasalamaton nga kasing-kasing kinabuhi nga puno sa maayong buhat. Ang pulong diri nga dugod sa original nga pagkahubad sa pulong sa Dios means the quality or state of acting with kindness for the benefit of others. It is acting with kindness or goodness for the benefit of others. Buti pasabot, grace and gratitude and good works goes together. Grace will lead to gratitude and gratitude will lead to good works. Mao na ang makit-an nato mga kaigsunan. Why? Because we are called to be imitators of Christ. We are called to reflect His character. And because Christ has been good to us, we are called to reflect His goodness to others. Nagpahinumdum ka nato mga kaigsunan that gratitude isn't just verbal. It should be visible. Gani kung madumduman nato in 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, nag-ingon si Apostol Pablo, in everything give thanks. Ang pulong dira ang give thanks, Eucharistio sa Griego, is an action word. It is a verb. Nagapamatuod nga ang pagkamapasalamaton is not just verbal. It should be visible in our action. It should be visible in our efforts. Gratitude is not just emotion or feeling, not just words, but through gratitude will result in action. Ug unsa na nga klase nga action ang resulta sa gratitude, mga binuhatan nga maayo ug makabenepisyo sa uban. Good works that encourages, uplifts, and benefits other people. And that begs us another question, mga kaigsunan. Ang ato abang mga action and behavior towards others, makit-an ang gratitude sa atong kinabuhi. Kumusta man ang atong actions and behavior toward our neighbors? Towards our fellow Christians? Towards our community? Nakabalo kita mga kaigsuunan nga ang maayong buhat dili man na mao ang makaluwas kanato. Apan resulta na sa tinuod nga kaluwasan o response na sa mapasalamaton nga kinabuhi. Isa kasi sa theologian in late 90s and early 2000s, si Dwight Pentecost, nag-ingon siya mga kaigsuunan, good works are the fingerprints of genuine faith. Good works are the fingerprints of genuine faith. Busa mga kaigsuunan, si John Wesley naghatag og hagit kanato, ingon niya, do all the good that you can, by all the means that you can, in all the ways that you can, to all the people that you can, as long as you ever can. Good works, mga kaigsuunan. And thirdly, a heart that is saturated with gratitude will not just result in giving of worship sa atong baba, in good works sa atong mga kamot, but also in generous ways or generous lifestyle. Ingon diri sa verse 16 of Hebrews chapter 13 sa atuang passage, but to do good and to communicate, forget not. Ang pulong actually nga communicate dinhi, medyo lisod man sa medyo lahi ang meaning sa atong pinulungan karon ang word nga communicate, but in the original translation, ang pulong nga communicate sa Grego means to impart to others, means to share with them what we have.
Mauna ang pulong diri nga communicate, gani sa uban nga translation, they use the word share. And I really like how Dr. Albert Barnes commented on this passage. Ingon niya, the Greek word sa communicate means having in common with others. The meaning is, we are to show liberality to those who are in want, and we are to take special pains not to forget this duty. We are prone to think constantly of our own interest, and there is great danger of forgetting this duty. Kung sa ato pa mga kaigsunan, ato gyud hunahunaon, dili gyud nato kalimtan to be generous to other people. That is the point of our passage. A person, mga kaigsunan, full of gratitude is a person full of generosity. Ang pagkamapasalamaton o pagkamahinatagon, nagauban na sila. One time na pastor og miyembro nga gaistorya, ingon sa miyembro sa iyang pastor, ingon niya, Pastor, I think na-discovery na nako ang akong spiritual gift. Tanang pastor sa iya, ingon niya, unsa man brother? Ingon niya, Pastor, ang akong spiritual gift, the gift of receiving. Nag-ingon ang pastor, brother, dili man na spiritual gift, human nature man na. Because sinuod mga kaigsuunan, while sa ato ang human nature, ganahan kita nga magdawat. Ganahan gyud kita nga kita ang ginatagaan. Apan isa nga kabag-uhan nga mahitabo kanato na time nga na-experience nato ang grasya ni Jesus Christ is that we become givers, not just getters. Gani si Apostol Pablo sa iyang pag-conclude in Acts chapter 20 verse 35, nag-ingon siya, in all things, I have shown you that by working hard in this way, we must help the weak and remember the words of the Lord Jesus, how He Himself said, it is more blessed to give than to receive. Now, giving and generosity, mga kaigsunan, dili siya requirement para maluwas kita o kahasuhol para panalanginan ta sa Ginoo. No, because we can never fully repay God's blessing. Ang ato nga pag-share sa uban, dili niya matupngan ang pagpanalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. Bisag unsahon pa nato nga pag-share sa ato gayud nga mga kabtangan sa uban, we will realize that we are receiving much more blessing than we are sharing to others. We can never outgive God. We can never fully repay God. Gani ang giving and sharing and generosity of our blessing to others is an expression of worship and gratitude sa Ginoo. It is the result, mga kaigsuunan, of recognizing nga walay ato dinhi sa kalibutan. We are just stewards. Tanan nga anaa kanato karon grasya lamang nga gipahulam sa Ginoong kanato. Og ang kinaiya sa isa ka maayong steward, maayong palatulugyanan, matinabangon og mahinatagon sa uban. Why? Because grace received will result to grace released. Grace received will result to grace received will result to grace released. Gani si Elizabeth Elliot nag-ingon na when you are surrendered to Christ, giving becomes a privilege, not a pressure. Giving becomes a privilege, not a pressure. Mao na ang mga butang nga makit-an nato as we come close to our series in gratitude, in grace, gratitude, and generosity. And to summarize ang ato natun-an gikan pala Sunday hang turod karon, we are to be grounded in grace. Kani nga mga klase nga grace na ambit nato, and as we are grounded in grace, magtubog kita in our gratitude in what ways nakita nato na last Sunday, and ang response sa atong kinabuhi if we are growing in gratitude is that our generosity maupod ang nagaka-develop. Makita nato dinhi sa atong passage that in our generosity we give worship, we do good works, and we have generous ways. And the moment nga i-practice nato niini nga mga pagtulunan, mahimaya ug malipay ang Dios. Ngano man dinhi sa atong passage nag-ingon, do not neglect to do good and to share with what you have, for such sacrifices are pleasing to God. It glorifies God, mga kaigsunan, when we realize
It glorifies God when we realize that we are recipients of His grace, which will result in a life radiating with gratitude. And as a response, we become reflectors of His generosity. And as I end, mga kaigsunan ni ining meditation, ako kamuhagiton. Doon na ang atong Thanksgiving celebration nato dinhi sa Bethel Baptist Church. Whether you acknowledge it or not, God has been generous to you. God has been good to you. Now, the question is, how can we reflect God's generosity sa ato ang umaabot nga Thanksgiving? Gani, it's called Thanksgiving, dili Thanksgetting. How can we be involved ni ining buluhaton? The needs have been presented both sa atong pulpit announcement by Sister Bebot and sa atong mga nakasulat din ha sa likod. Makita nato din ha, the needs have been presented. Buti pa sa both, there is an opportunity and a privilege for us to be a blessing. And it has been presented before us. Ang pangutana sa atua, sa unsa man nga pamaagi nga kita makigbahin. Sa unsa man nga pamaagi nga i-grab nato ng opportunity and privilege nga mahimutag panalangin sa uban. Panalangin alang sa atong umaabot nga Thanksgiving. Sa unsa nga pamaagi nga kita pwede makigbahin sa buluhaton para sa ato ang Thanksgiving. Ikaw ang magtubag ni ana igsuon sa imong kasing-kasing. And I will leave you with this quote that helpfully will reflect sa atong kinabuhi. When grace grips your heart, generosity opens your hand. When grace really grips your heart, generosity opens your hand. Makigbahin ta sa buluhaton sa ato ang Thanksgiving. Magampo kita, Father, we thank you for your word. We thank you for this reminder, O Lord, that we are just stewards and everything that we have experienced dinhi sa kalibutan, everything, God, is just because of your grace. And with that, hinaot pa nga ang mga kasing-kasing, if our heads are filled with grace, ang mga kasing-kasing will be filled with gratitude. And as our heart is being filled with gratitude, that our hands will be flowing with generosity. Help us, O Lord, to be convicted of this truth. And help us, O Lord, to practice this principle sa among kinabuhi. Ilabi na sa among umaabot nga Thanksgiving. Bless your word and bless your people in Jesus' name. Amen and amen.